nabasa ko sa spirit na kung nag-pray ka pastor kanang mga punuan sa kahoy pagkahuman nakapalibot ang mga punuan sa kahoy natambok siya kayo pagkahuman sa tabangan ana sa mga punuan sa kahoy kanang mga armado siya na mga armado na mga tao na naay mga pusil tapos gaandam na sila na fight tapos saluyo sa mga punuan sa kahoy yung mga ano po mga sundalo usab na andam na po mo fight kung nag-request ka ito lang basta lang itamala siya na po po ganito kita para sa mga Diyos Na ilan mo ka sa dapit? nakapalibot sila na unsa ni kini nawala man to ang ano kaning simbahan nawala ang nakaano at least mga punuan siya sa kahoy tapos ang nasa unahan mga ano siya mga armado siya ng mga sundalo na andam na sila Pilipino? mag-fight. Oo. Tapos pagkahuman sa layo usab naagyapon mga armado na mga sundalo na andam na pud sila mag-fight kay anak naman lang mga pusil. So doon ay gubat sa Pilipinas. O nag-request ka tag palang sa lang ito amal sa napod ka sa US. So sige, ato i-pray ang ito magsunduluhan nga nag-matinumanon focus. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, na i-decree, adikla, the mighty name of Jesus, safety seal, ug dili matarog ang mga katawhan, mga sunduluhan, Pare God, imong gipiyal aron sa pag-safety, aron sa pagbantay sa mga katawhan. Salamat Ginoong Dios sa kadaugan. Hallelujah, Pare God, sa gahom nga nabatunan. Ang katungod kagahom magapamuhat gayud. Hallelujah, wa kay landong sa pag-usab. Mga kasanduluhan imong gipili, adunay respeto kahadlok pagtahod kanimo. I decree safety cell. I decree holy warrior angel nga maga-back up ug magauna aron sa pag-safety sa tanang mga adlaw. I speak the word of God in the name of Jesus right now. Salamat sa kadaugan nga nagabatunan kinagisbulan ato dadin Jesus Pare God. In the name of the Father, the Son, and Holy Ghost, Jesus may bless us. 2026, glory to Jesus. Sila karon nakapil sa devotional. May 10, 2026. Glory to Jesus. May nakapil sa devotional. Ang Sunday School teacher karon, Pastora Rodilin. Akong ihatag ni Pinadayagdos. Pinadayan Tres Shitting at sa Trisi. Ang tema niya, ang mensahe alang sa Philadelphia. Pero, Jis kay Catherine, Onsi kay Mikmik, Hindi sa ipadayag Shitting. Ang tema ni amin saya lang sa Philadelphia. Isulat ini alang sa anghel simbahan sa Philadelphia kini ang mensahe nga giingon sa balaan o matuod. Ang pagpupong sa Yahweh ni David, walay makasira sa iyang adlihan o walay makaadi sa iyang siraan. Amen. Ligayan siya din ni ng pulong din sa Diyos na Yahweh ni David or sa Yahweh niya. Kung unsa iya kang dili niya sa iyang ablihan o walay makaagi sa iyang karadan. So kay ang Diyos sa may magbuot sa kung unsa iyang ablihan ba niya o sa karadan. isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod. Ang nagkupot sa Yahweh ni David, walay makasira sa iyang ablihan o walay makaabli sa iyang siradaan. Hallelujah. Praise. Alang sa Philadelphia. So kani nga mensahe is dili lang kay Philadelphia lang ang sulatan niini. No? Maingon nga ikaw ako nahimong iglesia or 7 ka simbahan sa iglesia. Kani nga mensahe alang ni sa 7 ka simbahan sa matag iglesia. Ug sa matag simbahan adunay mensahe ang si Pablo ngadto sa matag simbahan. Niingon siya diri. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod. Nanong na-focus mo ako sa kinabuhi ni Pablo, no? Okay. No, si John the Beloved, na aduna siya ay mensahe sa 7 ka simbahan sa iglesia. Or
at si Pablo ay si John the Beloved adunay mensahe sa matag usa nato. Amen. Which is ang simbahan is dili kaning konkrito, no? Ang simbahan pagabalikan sa Dios mo na ikaw. Amen. Hallelujah, niingon siya. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod. Ang nagkupot sa Yahweh ni David walay makasira sa iyang ablihan ug walay makaabli sa iyahang sirad-an. So kinsa man ni siya? No? Kung unsay pag-aablihan niya dili ta pwedeng mo sirado, kinsa na siya? Mao ni si Jesus Christ. Kung unsa ay iyahang gitugutan, walay si bisan kinsa nga maka-stop niya na. Kung mingon ang Dios nga iya kang i-bless, then makabaton ka og blessing. Kung mingon ang Dios tungluhon ka, then mabatunan nimo ang tunglong. Ano man, og walay si bisan kinsang propeta o si bisan kinsang ngilngig nga tao nga sa kalibutan nga maka-stop niya na. Ano man, tungod kay siya man ang yabi sa tanan. No? O wala gayoy makaabre sa iyahang gisirad-an o walay makasirado sa iyang pag-ablihan mo nang pagpabor nimo ang Dios, no? Wala gayoy Okay, Planta. Nasayad ako sa imong binuhatan. Ay, Jesus name. Hallelujah. Sige, ako ihatag sa 8. Pag nga may diutay kang gahok, gituman mo ang akong pagtulunan. Kung wala mo ako linimot, tan-awag, giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira nimo. So, ang gender ni si Jesus Christ nasayon siya sa mga binhatan. So, unsa ang mugula sa baba ni Jesus Christ, wala na makasira. So, nasayad ako sa imong Start? Siya ni ginihugan og lana nga sadya nga gipili siya sa banay ni Jesus. Okay, sa banay si David is mo ni ang ginihugan og lana sa banay ni Jesus. So kini si David usa ni siya ka magbalantay og karnero. Si David usa ni siya ka magbalantay og karnero. Ningon ang Dios or nakita niya John the Beloved nga sa kinabuhi ni David nga niingon siya nga walay makasira sa gisabrihan. Ay, yan na siya. Wala mong binuhatan o may diutay kang gahom. So, dinha nga sistema, nasayod ang Dios sa matag binuhatan sa matag tao. Amen. Nasayod ang Dios nga aduna kay nga matag usa nato aduna tay gahom tungod kay gipiyal sa Dios sa matag usa nga ka nato ang iyahang autoridad. Og nag-ingon siya dire, gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo akong Power on. Bluetooth mode. Amen. Kasi mong binuhatan o may jutay kang gituman mo ang akong pagtulunan o wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka putahan o walay makasira niini. So, ang Dios sa atong matag usa ka kinabuhi sa diha nga nagtuman ta suno sa iyang kabubuton, then wala kay no sa dihang inom ka nga ay born again ka, no? Binabray kang dili. So, sama nga gilimod nimo ang Dios. No? Sa matag usa niya to, sa matag usa nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, niingon siya nga sa diha nga dili nimo siya ikaulaw, dili nimo siya ilimod, niingon ang Dios nga giablihan ko na siya giablihan nga bahin sa ato ang kinabuhi. No? Kung ablihan sa Dios niingon siya walay makasira sa iyang pag-aablihan o walay makasirado sa iyang walay makasira sa iyang giablihan o walay makasirado sa iyang giablihan. So sa matag usa, kung ang Dios adunay gipiyal ang Dios sa imuha, no? Sa matag usa nato, walay si bisan kinsa bisan unsa pa ilang buhaton nga diin. For example, ang Dios adunay gipiyal sa imong blessing. Bisan unsaon o gihina ka sa mga tao, kung ang Dios ang naghatag niya na didikit sila maka-stop or makababag sa mga panalangin nga gipiyal sa Dios alang kanimo. No, ningon siya. Tanawa, ablihan ko anak kanimo ang usa ka putahan ug walay
makasiran ini. Amen. Munang walang sukat paglagyan kung ang Diyos ang mububo sa imong panalangin, walay si bisan kinsang nga makapasta niya na. No? Hallelujah! Saan na hindi? Alayin mo basa. Pundok ni Satanas, kanang mga sayop sa pundok ni Satanas nga nagpaka Hudiyo nga bakakon pa buon kanimo aron sila mahibalo nga mga pundok ni Satanas paduulon ug paludhon siya sa atong atubangan. Ang Dios ang magsugod. Sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo mga bakakon. Paduulon ko sila kanimo aron paludhon o payugbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Amen. So, Yeah. walay rason nga sa mga panahon sila muduol kanimo. Nganuman, niyon lagi ang Dios nga wala lagi makasirado. Kung unsay giablihan ang kanaa kanimo. So makita nila nga ikaw adunay pabor ang Dios sa imo kinabuhi. Maski nung saon pa, niyon sila paduulon ko sila kanimo aron paludhon o payungbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. So sa babaw niyon siya aduna kay jutay gahom. No? So sa mata ko sa kung ang Diyos nipiyan ni mo ugasa, nipiyan ni mo panalangin, or nipiyan ni mo mga butang, sila masayot nga gihigugma ka sa Diyos. Nganuman, tungod kay adunay pinasahi, adunay assign nga anaa kanimo nga wala sa uban. No? Hallelujah. Amen. Hatag na po si cheese. Gitungan mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga maabot sa kalibutan, aron pagsulay sa tanang mga tao. Amen. Sa pulong sa Dios na tungod kay gituman, ako man ta sa gisugo sa Dios, na kahit unsa may mga kalisdanan na maabot sa kalibutan is ilikay gyutan niya. Kaya nga naman, ikaw man ang tao na nagmatinud-anon diya kaniya. Amen. So, nagaingon ra sa diyang nagmatinud-anon ta sa Dios. Hallelujah, ilikay ka sa tanang kalisdanan na maabot diri sa kalibutan. Amen. Amen. Pinaagi di ay sa imong pagtuman sa sugo sa tumboy nga Dios. Kung unsa man nga klase ng mga pagsulay at alagman niini nga kalibutan, ilikay ka sa Dios. Amen. Amen. Kinsay survivor sa COVID. Amen. No? Sa mga tao nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, dili gud niya maangkon ang mga katalagman niya moabot. Hallelujah, ningon siya. Ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga maabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Amen. Amen. Lamang tao ta, lamang nagtuman man ka sa kabubuton sa Dios. So, ili nagpasabot nga dili ka taga-earth. Hinuon adunay pinasahi nga pag-atiman ang Dios nganha kanimo. So, dili gid ka maunsa. Tungod kay wala lagi makasira sa iyang giablihan. O walay makaabli sa iyang pagasiratan. So, humingon sa matagusan nato, kita, I know nga nakabalo mo sa panahon ni Moses. No? Sa mga adunay bahid sa dugo ni Kristo, walay makasulod nga katalagman. Walay kamatay nga moabot. So sa atong panahon karon dili na dugo ni Kristo. Tungod kay gilukat na ta sa diha nga mituo ug mituman ka sa kabubuton sa Dios, imong mabatunan ang mga pinasahi nga mga buhat. No? Dili na dugo nga ibaghi dahil nato sa pitbintana tungod kay si Kristo namatay alang kanimo ug kanako. No? Muna ingon siya sa tanang mga tao, ato na siyang makita, mabati, but dili ka maalaot.
tungod kay walay si bisan kinsa nga makaabli sa iyahang gisirad-an. Kung silyado na ka sa dugo ni Kristo, walay si bisan kinsa nga makakuot nga na kanimo. Hallelujah. Amen. Ako yatag sa 11. Batayi nga dili maunsa ka ng imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Amen. So, nagayon ang pulong sa Dios nga muanha or muanhi gayud siya, no? Bumalik gayud siya sa kalibutan. Ang dagaingon siya nga matag usa sa tuwa kinahanglan ta magbantay, no? Nga dili maunsa kanang atong gihuptan. So, kining isgutan diri nga kuan dili maunsa ang imong gihuptan, no? Nagayon siya diba diri sa taas nga adunay mga pagsulay nga iano niya sa kalibutan. So kanang nga mga pagsulay kinahanglan nga taliwala na nga mga pagsulay is nagaingon siya diri nga bantayan nato nga dili maunsa ang like di ta mahimulag gani sa Ginoo para nagay siya nga ug wala aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Sadya nga taliwala sa mga pagsulay nga niabot sa kinabuhi is kanang nagpaday ka sa pagpangalagad sa Ginoo, nagasaad siya og reward which is Yes. korona sa Amen. kadaugan. Amen. So, o walay kanang walay walay nagmadaugon nga ni undang sa pagpangalagad, di ba? So taliwala sa mga pagsulay nga niabot kung magpadayon ka taliwala niya ng tanan. Nagkasaad ang Dios o korona sa kadaugan. O walay makailog niya na sa ato sa diha nga nagpadayon ka. Amen. Amen. Igawat sa Dios sa matag usa. Niyon siya, muana ako dayon bantay nga dili maunsa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Amen. Hallelujah. Amen. Bantay igsoon kanang atong kaluwasan. Hallelujah. Ang kaluwasan ngayon nangutad. Ang atong kaluwasan, yes, 2,000 years ago gihatag sa Dios. Sa diha nga midawat kaniya nakabaton ka og kaluwasan. Pero naay warning ang matag usa. Bantayi nga dili na siya ilog. Kinsa day manghilog? Si Satan niani aron pagkawat, pagpatay, paglaglag, dili niya naglagon ang mga butang. Hinuon ang atong kinabuhi. Ingon siya diri, muana ako dayon bantay nga dili maunsa ka ng imong gihuptan. Ang atong kaluwasan is mura lagi ni siya o galmon lagi ni siya nato. Dili siya enough nga musimbara ka. Ningon ang Dios, lakaw sa kalibutan o isangyaw ang iyang pulong sa Dios. Preach the gospel. So, ang kaluwasan, pag dawat ni mo, luwas ka, pero imo ni siyang galmon through sa mga sugo sa Dios. Na? Ningon siya, wala ako dayon, bantay nga dili mo sa kanang imong gihuptan aron walay makailog sa korona sa kadaugan. So, naay korona. No? Sa diha nga ni-receive ka ni Christ na save na ka, luwas na ka, unsaon nga makabaton ta og korona. Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. No, kay nganong naay siya crown tungod kay aduna unyay pagsimba dito sa langit. O wala na kay ika-offer dito nga tithes unsa pa din na wala. Unsa man kanang imong crown of life. Basta crown of life. Unsaon nga makabato ka og crown of life? Kinahanglan nga mo witness ka nga adunay Dios nga niluwas nako og imo. No? Kaya kana siya mulay purong-purong. Muna siya korona sa matag usa ka nato. Og sa diha nga bukod lang ka sa pagpangalagad. Sigon sa giingon ni Pastora Evangelist Jubilin. Hallelujah. Walay madaogon nga walay napil og lumba niya ni undang dili gyud madaogon. Kung muhunong ka sa pagpangalagad sa Dios, kay wala may laing ngalan nga sa kalibutan.
nga makaluwas. Siya lang man yun. Kaya siya man ang atong creator. Siya man ang atong magbubuhat. Sa diha nga, hallelujah, mundang ka, pangutana. Duha naman kadalan, langit o impyerno. So wala dyan kay kadaugan. Dili ka makabaton sa kuruna sa kadaugan. So, may mo lang kang makabaton o kadaanan, purong-purong sa kadaugan sa diha, sa pagpadayon nimo sa pagpangalangad sa Dios. Hallelujah. Okay, ako na. Ingon siya sa 12, ang makadaog himon kung hamigi sa templo sa akong Dios o magpabailin kayo siya. Niini, isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko sa kaniya ang bag-ong kung ngalan. Busa kun no? Hallelujah. Ingon ang Dios, ang tanang mananaog or ang tanan nga makadaog himuon niyang templo sa akong Dios o magpabilin siya niini. Hallelujah. Ato ta sa conclusion, ingon siya sa 13. Busa kung may dalungan ka, pamatia ang ingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. So sa mata ko sa bilang iglesia ka ni Kristo, sumusunod ni Kristo, balikan ni Kristo, ningon siya, yes, natay mga dalungan, nakabati, nakadungog ta sa mga mensahe sa Diyos. Ningon ang Diyos na ayaw, batik ang imong kasing-kasing. No? Hallelujah. Ni sa mga mili nga dugo. Sulod sa mga kasing-kasing Ginong Dios, Lord, mabuhi kini Ginong Dios. Kining tanan Ginoo akong gisalamatan gipasidunggan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen.